Nakatagan ta mong tips. Asa? Ano sekreto na mo nga? Kung saan pagkabaw nga hinog na ang kwan? Kung gusto mo makabaw kung hinog na or dili, inyo nang testingan. Inyong anaan ba? Hoy, huwag guys oh. Kawatan kay biyabas guys, murag iyang tuwad. Na-data dire sa eskwelahan dito sa niya. Napit dire kay nang sila biyabas. Hoy, Wa pamit. sip ko magbiya. Ma'am, awa ma'am, nang magbiyabas ma'am. Luhagan na pa ng kamera ni mo eh. Asa? Ma'am. Nami dire kay nihapit mi kuan kay wa pamit pamahaw ba. Abi pa lang pobrita. Dato na lang. Hindi, pero ayaw po nang way pamahaway nga udto na biyaron. Nakatagan ta mong tips. Mano sekreto na mo nga kung saan pagkabaw nga hinog na ang kwan? Kung gusto mo makabaw kung hinog na ba or dili, inyo nang testingan. Inyong anaan ba? Ayun na. Mano sa una nga kung makakita mong biyabas nga naikil pinakan, mo na i-testingan nila kung humok na wag pa. Hindi yoy, imo man silang tudluag kabuang. Ay na yung paminawa ka mga kahilokon ha kay. Tinood mo guna. Ay, sakto din ang kitkita nimo nga gilaw biyaan. Asa? Kita niyo man biya. Mayag silaw biyaan, sakto din na ayaw magtuwa ng mga kahilokon. Mura kag ikaw igo magdilaw biya. Di, Okay. dili ka. Mura gog sila, igo magdilaw biya. Kani mga kahilokon. Hoy. Makabadlong ka niya, labo ba ka manguha? Dala. Mura ba mo tuwad? Asa ba ka ng video? Video sa ko kay para makabot ng 10 minutes. Oy, congrats lang ni Richard mga brother kay monetize na siya. Naka-reach na siya 4,000 watch hour. Smutan ako eh. Si ka na advice ninyo na mga brother. Ayaw dyan mapatambok kay hangaton mo lang. Tamis babas eh. Tamat ang may. Hoy, ayaw patambok. Ba yan na? Ang saya? Ayaw patambok. Ang isulti nila, ayaw palbig kaon kay makatambok. Ikaw palabi mo kagkaon tagsangadiro hurot man nimo god. Tama. Oh, rek bisag dako na gagtiyan kakaon gyapon biyabas. Ay kung sudaan ay lami ba ako di ko mukagdagan. Ano, og di ka gusto tambok, bisag lamay sundan mag-control ka oy. Di ko control. Hindi, mao na diha. Gusto juga matambok. Mura na gusto kong feelings niya, di makontrol. Hindi, mura rin kang nagtubol. Ikaw, may tikis lang. Kahit asabaan ng mama ni Rocky. Ma'am, mga mi ha? Pero man na may kaon. Lami lagi ng biyabas nga di ato ano? Kanang kinawat bitaw? Lami. Wani kwansan. Wani butang hurim-hurim basta niya maburot ng atong itlog ano? Ha? Balag maburot ang ato ha, ilang ng itlog. Okay, maburot ang ato, kimudak to ha. Oh! Garang beer oh. Ha? Daghan kay beer. Daghan kay beer. Beer mans na lang pero wapa kay uyap. Di daming nagsasabi sa tagal ng panahon. Wala mo nag-expect ko guyap. Ito, ang tanaw man. Lasod mo ka. Nagtanaw po ko nimo do pa rin ana. Iba mga kailokan. So mangita taginog mga kailokan kay murag gihurot na sa dakong tiyan. Na dakong tiyan no. 5 months nga buntis. Mo ni mga timay mga ulit nga tao bitaw mga ulit nga tao. Uy. Na timing nga ako nakuha kinit kita. Ano di may lahan lagi kung magbagde. Ay, jada. Magic tricks. Gabaan juga ron ng kabuangan. Uy, Ay, moy. Ano ni tunay? saman. Istingan dito hamok ba? Distingan na po niya. Ay, gabaan kaya. Buguya juga yoy. Ma'am, istingan na na ma'am.
Buguya juga ba? Tara ko inog mga kailokoy. Hitap kang humok ngayon mong naong gahi kayo. Makinig ka sana sa akin para simpleng payo. Di ng pagsusyota ang sagot para sumaya tayo. Sa umpisa, magandang mga sweetness. Pagkamagal na kayo, tantabang, tapos magiging Wa naman ay kiurot na mas dagong tiyan oy. dyan sa pagsusyota mo, ikay nadali na. Kung ayaw mong maloko, sa buhay single sali na. Tagumtom kayo. Asin na likuwang. Mag-sinon yung may asinders bago niya. Nakita ko daw ay wala pang karelasyon. Di ko Hoy, undang nagkaon niya mo tambo ka. sumaya, Eh. buhay ko Magtanong! Luma na yan. Ingat ka? pero darating Mura pag imo lang tinanong, ug imo po nang pinalin ay magikaon niya. Pinangawat ra mo kay na. Sabaan kang mama na ron. Ikaw ba na kung ako ani nga? Mama na ya. Ingon na ko ganihang Nya di man na mo tinanong. Diha na nadaan. Mo gani anak bitaw ko. Hangkon ba? Oy, kanang usana di rin na mo tinanom di ay. Hangkon ba kang imuha nga di man imuha. Wa man kay kakabis-bis ano? Tanong ra may istoryaan wa may bisbis. Wa man kay lukon. Inom na. Ibasa lang Balik ko ba din malaw na kay. Wa yan sir. Nyari magud mi dili kay magwag diploma na ya kay kanin bata dugay na kay nag-graduate. Wa gyapon ko ang diploma sus. Graduate unta di pud gana ko diploma. Ta. Way ayo. Way ayo. Ha? Basta mga say tawagan na. Mga suwakay ba? Ang kinanan nga na. Ikaw ra bitay suwak dress bull. Oo na. Ano sa nang suwak? Bourbon suwak. Mga kailo ko kay ba mo anong kuan na kani mas kuya kusog kay nimo ka og luto na overheat na bitaw siya ang luto ni tubo na siyang naong gud na daghang kay bugas siyang naong. Diwa. Anaw ko nang naong niyo. Diwa po. Anaw ko nang naong niyo mga kalipay. So dire na to tapusin na tong vlog mga kailo ko balik tayo ni kuha sa diploma dai. Tama nga. Bye saya. Bye. Sige bye. Paniwang na.